Yes, hello guys, what's up? So kumusta na mo? Ako di ay si Chris Dahunan, ang inyong alaga din sa ato ang YouTube channel unya. Karon di ay na ako gustong ihatag kaninyong alam mo ka surprise no, kaya ako isulti unya na ako gusto ipahibaw ninyo basi makaingon mo nga ako hambog ra kaayo ko unya. Basig na may mga negative comments ko ano. So kung nakakita mo aning naas kong likuran, aning kalubian kini nya ni apagyod kana kana tanan yung nakita. So kanang baka nga nagkaon, so kay mo hambogon kay ko kana kana mo ang bakaha kini mong kulubian kana tanan inyong nakita kana dire. So kana kita mo no na pay nakabayo kana kita na ninyo. Kana kita na ninyo, di man siguro rumputan nakita gina ninyo. So ay lang mo kaingon nga hambugon gyud ko ha, kay kana akong gusto nga isulti ninyo nga katong tanan nga akong gipakita ninyo dili to ako Yes, hello, what's up? So, shout out ninyong tanan nga nagsubay na ini atong mga kabuang nga vlog unya. Kumusta mo diha tanan sa inyong mga kanya-kanyang istasyon sa radyo. So naay karon sa pasto sa kapasto no. Pasto nila ni Mayor Alvarez. Awa ko mga ampanya. Yan lang ko lang ko kay gikan ko sa biyahe. Nag-seminar mi sa refresher or training mi sa para sa mag-serve no sa maumabot nga eleksyon kay usad man ko sa mo-serve ya. Sa grabing inita isip ko mag-video mag-vlog, so mao nga naka himo tani aning maong video karon unya. Ako ra nang gigunitan ganing cellphone kay wala patay kuan tripod, akong tripod nasira pero padayon lang gyapon kay saon nga murag na love na maguna ko ang paghimog video, paghimog content. So salamat sa padayon nga pag-support, sa padayon nga pagtan-aw unya nga malihog ko og subscribe sa atong YouTube channel kay 962 subscribers na ato ang YouTube channel. Pagkahuman sa murag sobra na siguro ha katuig na og sugod-sugod na mong vlog. Sugod pa ni atong Miyabas Vines TV unya Chris Comedy TV unya ako na pang gilistag Chris Dahunan kay ako laging Gmail ako man gigamit sa ako ang masteral. So di man pwedeng lahi ang nganid to no. Okay, so daghang kaayong salamat niya sa ato ang Facebook page. Nakaabot na pud ta og 1,700 nga followers. Og ubay na pud ta nga like. So mahinaot ko nga padayon mo mag-support sa ato ang mga kalingawan diri unya palihog og share, palihog og like o palihog og sultis niyo makailang nga wala pa ka subscribe, mag-subscribe na sila. So God bless everyone and more power.